Hello guys, welcome to my YouTube channel. Nakaroon to guys sa mall market kaya nasunugan. Mo nagkaroon sila ng panik guys, so ang panggawas ng mga gamit. Pero wala yun kay ila. Ila lang yung pangkuan kay natagam na sa unang panahon manasunog ba. Mo nila mga gamit guys, nasa dala no. Nasa atbang guys, napay sa atbang oh. Pero ila lang ibalik kay napalong naman. Okay guys. Ibo kayo dito guys. Yo. Oh, yakot to. Yakot na ang panong yakot mga gamit. Pangakot na. So guys, dito guys. Ato rin sumpay guys ha. Sumpay, bye bye. Hello guys. Ato rin sumpay guys. Oh, nangatag tubig guys. Nangatag tubig. Sulod mi guys, sulod mi. Sa tumoy ang suno guys, tumoy. Ang ilang istorya, 15 kuno kabalay sa nato. Siyempre. Guys. Okay. Dugay kayo respond. Okay guys. Okay, nakita na to guys, nag-aso na. Aso ng area. Oh, padiolta. Makita kita to ang nasunog. Sada. Paurot na nan. Uy, kuya, ano na pinindi ka? Naigong kapilya, wala? Ma'am, excuse me, ma'am. Wala ko kabalo. Wala yung nabilin, ma'am. Wala yung nabilin. Nara guys oh. Ah, sunog na ako. Tubig. Kaya pingkol, dala yung pingkol. Pag aso pa oh. Aso pa guys oh. Kaya pag ibubuang tubig. Napegaso ba? Oh, sunog yung guys. Nailan ba tayo? Sunog yun. Kita siguro. Oh no, kita pa na itong gaso pag ito. Ano yung pinakalas na kan ba? Ang balay? Wala pitaka yan. Nahulog yung kawin guys. Oh, di naman kami gaso-aso po guys. Supa kayo. Pagkato sa unahan kaya ako. Kita na ito nga graligid ka sa ito. Wala di ka sa kalasot. Gol. Kaya kayo. Matumba. Hoy, biansa, hindi mo tumbawa. Oo, kani guys. Wala na ito. Okay guys, dito guys. Salamat.